ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manaa sa kanimo. Karong adlaw gisaulog ang handumanan sa paghalad didto sa templo sa mahal nga Birhen Maria niadtong bata pa siya. O gisaulog sa drone ang pista sa Birhen sa Rigla didto sa Lapu-Lapu. Atong iyampo pinaagi sa pangama sa mahal nga Birhen Maria ang tibok kalibutan nga makabuot unta nato ang kalinaw, kasulbaran ining ato mga problema ug panagsabot-sabot sa mga nanagubat nga mga leaders sa mga nasod karon. Ang ato sad nga mga benefactors and donors nga nagsigig tabang nato dinhi bubuan unta sa mga grasya nga ilang ikinahanglan alang sa kalipay o kaluwasan. Atong andamon ang atong kaugalingon sa pagsaulog nining misa, atong hinumduman o hinulusulan ang atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulusolon, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy-i kami. Kristo kaluy-i kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangama alang kanamo, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. Nangamuyo kami Ginoo, itugot kanamo nga nagpasidungog sa kaagi nga mahimayaon sa mahal nga Birhen Maria nga tungod sa iyang pangama maangayan usab kami nga mudawat sa imong kinabuhi ug gugma gikan sa kapuno sa imong grasya pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa ikaduhang basahon ni Propeta Zacarias. Miingon ang Ginoo, pag-awit kamo paglipay o mga anak nga babay sa Sion. Kay moanhi ako og mapuyo diha kaninyo. Niadtong panahona daghang mga nasod mudangop sa Ginoo ug sila maiyang katawan. Ug mapuyo siya uban kanila ug hibaluan unya nila nga ang Ginoo nga labing gamhanan mao'y nagpadala kaniya ngadto kanila. Ug maiya sa Ginoo ang Huda ingon nga iyang bahin sulod sa balaang yuta ug pilion niya pag-usab ang Jerusalem. Paghilom kamo atubangan sa Ginoo kay moanhi siya gikan sa iyang balaang puloy-anan. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Ang Diyos nga makagagahom, naghimog dagkong mga butang, dinhi kanako. Santos ang iyang ngalan. Ang Diyos nga makagagahom, naghimog dagkong mga butang, dinhi kanako. Santos ang iyang
Miingon si Maria, nagasangyaw ako sa kadako sa Ginoo. Ang akong espiritu nalipay diha sa Dios. Ang akong manunubos. Ang Diyos na makagahon, naghimog akong mga butang dinhi kanako. Santos ang iyang ngalan. Kay nanumbaling man siya pagtanaw sa iyang ulipon diha sa iyang kaubos. Ang tanang kaliwatan magtawagan ako nga bulahan. Ang Diyos nga makagagahom, naghimog dagkong mga butang dinhi kanako. Santos ang iyang ngalan. Ang Diyos na makagagahon, naghimog dagkong mga butang dinhi kanako. Santos ang iyang ngalan. Ang iyang kaluoy gikan sa katuigan ngadto sa katuigan. Alang kanila nga mahadlokon kaniya. Ang gigutom gibuhong niya sa tanang mga kaayuhan. Samtang ang adunahan, gihinginlan niya nga walay dala. Ang Diyos nga makagagahon, naghimog dagkong mga butang dinhi kanako. Santos ang iyang ngalan. Alleluia, alleluia. Wikain mo, kung nakikinig ako sa iyong mga salita. Alleluia, alleluia, alleluia. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaw sa kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Mateo. Himayaon ikaw, O Ginoo. Samtang nakigsulti pa si Jesus sa mga tao, miabot ang iyang inahan ug mga igsuong lalaki. Nagtindog sila didto sa gawas ug buot makigsulti kaniya. Unya usa sa mga tao didto miingon kan Jesus, ang imong inahan ug mga igsuon atoa sa gawas ug buot sila makigsulti kanimo. Si Jesus mitubag, kinsaman ang akong inahan, kinsaman ang akong mga igsuon. Unya gitudlo niya ang iyang mga tinun-an ug miingon, tanawa, kini sila mao ang akong inahan ug ang akong mga igsuon, kay ang nagbuhat sa gisugo sa akong amahan nga atoa sa langit mao ang akong inahan ug mga igsuon.
ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Kining deklarasyon ni Kristo nga ang tinuod niyang mga igsuon o iyang inahan mao ang nagbuhat sa gisugo sa Ginoo nga atong amahan nga tuas langit. Makadasig kay ni nato nga naman kay pwede gidi ay nga maliwat gyud ta ni Maria. Linya imong tupad na ganahan ka maparihan ni Maria. Ganahan ka niya og di gani ka ganahan pasabot ganahan kang maliwat sa yawa. Kay mo man ay kontra ni Maria dinhi sa kalibutan ang yawa. Diri sa unang pagbasa, gipasalig dinhi nga mopuyo uban kanato ang Ginoo. Ni siya paglipay kay mopuyo ko uban kaninyo. Giunsa man sa Ginoo pagpuyo uban kanato, pinaagi sa mahal nga Birhen Maria. Nganong nakapuyo man siya uban nato, pinaagi sa mahal nga Birhen Maria, kay sa tanang tao dinhi sa kalibutan, ang mahal nga Birhen Maria maoy unang nagrepresentar niining gitawag og pagkamasinugtanon sa tanang sugo sa Ginoo. Way sugo sa Ginoo nga balibaran ni Maria. Gani ang iya yung famous nga deklarasyon kanang iya bang prinsipyo ba? Sulugoon ako sa Dios, matuman dinhi kanako ang imong pulong. Gilaing lingi sa imong tupad ing na wa ka magsupak-supak sa Ginoo. Ing na kono, na wa ka magsupak-supak. Siging simba, siging misa niya, inighumas misa, inighuman simba ang pari, masinupakon kay sugo sa Ginoo. Kanalang sugo sa Ginoo nga pasaylua og kapituan kapito ang nakasa nimo. Kinsa man ninyo ana ang ganahan kay mutuman be. Na katulo ra labing daghan katulo mo na atong prinsipyo. Unya unsa may mahitabo kung tumano nato ang tanang sugo sa Ginoo, ang Ginoo sad maghimog dagkong mga butang dinhi kanato. Muna si Maria nahimong agianan sa dagko kayong mga grasya. Kadto lang dito sa kasal sa Kana, kinsa may hinungdan nga ang bino nga nahurot na nailisan og unom katadyaw nga bino nga lamian pagyud kayo. Nga ang tubig nahimong bino. Kinsa may nakapahimo ato? Si Maria. Makahimo gitagdag ko kaing mga butang basta kuyog nato ang Ginoo. Kadtong nakapaayo sa mga buta, mga bakol, mga giyawaan, nangawagtang ang mga yawa, mga sanlahon, nangaayo, hasta ganing patay, mga patay, nabuhi. Kinsa may gabuhat ato? Si Kristo. Nganong si Kristo nakapuyo man dinhi sa kalibutan og nakahimo ato mga butanga tungod gyapon ni Maria nga nagsigig sunod sa pulong sa Ginoo. Way reklamo pagbuot sa Ginoo nga mapobre sila, okay lang. Pagbuot sa Ginoo nga manganak ra siya dito sa pasungan, okay lang. Pagbuot sa Ginoo nga gukuron silang Herodes, mamakwit sila ngadto sa Ehipto, okay lang. Ana. Pagbuot sa Ginoo nga di sila kapaeskwela sa ilang anak, ang ilang mga silingan nang eskwela, si Hesus wa ka eskwela kay wa sila'y kwarta, okay lang. Pagbuot sa Ginoo nga tamayon ang iyang anak kay anak rag panday, panday rasad. Wa dawatas mga silingan o ilang mga kaliwat, okay lang.
gibutang-butangan og accusation, gihukman nga patyon, gilansang sa cross, okay lang. Ikaw na biling nga imong tupad. Ing na okay ra nimo ilansang sa cross imong anak. Okay ra? Okay lang. Lisod mangganig dawat nga di ka eskwela. Sige maganig pangita yung paagi, mangutang, hala, mandisturbo anang mga silingan, haron lang yun makapa-eskwela sa anak, di yun kadawat nga, okay lang ko, di ka eskwela, nga nung mamugos mang yun. Di ba? Nga nung mamugos mang yun kag pa-eskwela, nga si Kristo gani, wa manggay mo eskwela, nahimo mang ganing manluluwas, ay mga, sige mo kong balik-balik, mga tag-as kayo naggrado kasagaran, kanang naglingkod sa atong katungdanan diha sa gobyerno o dinhi sa simbahan, tag-as kay mga grado pero naagyoy ubay-ubay nga ang gihatag sa katilingban pangilad, pangawat, siging himog mga inhustisya. Mao na nga kaingon ta usahay may pagway grado kay ang way grado pasako nimo anang lubi musaka, no? Imong palimpyohon anang mga kanal, mga imburnal nga ni-clog up, imong ipakuha na mga plastic nga ni-clog up, musaw anang tubig purting hugawa ang mga way grado kayo. Pero ang tag-as o grado, sama aning nagwali, nasa ni musaw anang kanal? Sugo ako no ko, pader, kuhaan ang mga ni-clog up des kanal, naman ay kanal diyan ni-clog up sa gamay ram ng kanala, sugo ako no kong suway. Na makaakog sogo nako. Awa, di ba inig sogo ninyo nako? Moingon ko, mao ba? O sige, unya ako nang kuhaon. Pero ang nikuha dito ang sakristan, kuha to niyo sa wabot kuhaon. Dagan sa taong sakristan ngadto. Nya iguli pag nga rin mo pag ikasabaan, sa mo ka mo man ka mo adto dito. Sorry dong ha, murag kamo gyud mapunghas pare. Adi sa tingali mo kaakog tan-aw pari mangabkab diha ng kanal, no? Nya magsige ra mo agi-agi, nya mutudlo pag mo topa pa dira ito pangato pa dira ana. Pero suayan gitingi ko yung sogo, murag buhaton tingali na nako di lang ang ipabuhat lang nako kana lang pagpamaligyag slat. Sugo ako ni napadir agyo ka uwaw baligyag slat ha. Awa jud ko mauwaw. Nya unsa may akong gibuhat? Pinaagi aning akong pamaligyag slat na nagtukod na tag mga balay para sa atong mga kabos nga pamilya. Kamusad nga namalit aning atong si Tio tag 100 pesos ra gid ni, nakatabang sa mong pagtukod og balay og pinaagi ni ana, nakatuman ta sa sugo sa Ginoo, shelter the homeless. I was homeless and you welcome me or you shelter me. Sige, pakpakan na to ang namalit og slat. Yes. Salamat kayo. Ako rabang gipangandoy nga mahurot unta ni inig birthday nako. Karon na rabang 24 akong birthday. Ang atong si Tio niabot nag 49,389 kaslats ang atong halin. Naapay 20,611 ka-slots nga available. Nya nasa ni 61 slot challenge kay 61 years old naman ko. Nya 61 sad kabalay ang atong target nga tukuron. Bisag ang nang-apply sobra 100, 61 lang atong tukuron. Nakadawat na sad tag 243 ka 61 slot challenge. Lain na sang pakpak sa namalit og slots. Salamat kayo. Anya ang ato sang SBF dag para nis atong kumbinto, dako-dako patadihag bayronon, pero at least niabot na og 44,114 ang atong halin, 15,886 na lang ang atong mahalin, tag 500 pesos per slot. Sige lang itagpalit ani. Ang atong 16 slot challenge
tag 8,000 pesos para sa SBF DAG, niabot na sa 316 ka 16 slot challenge. Ato na sang pakpakan ang namalit SBF DAG, kanindot ani niya naay daghan nga pipila, no? Dili jud kay daghan, pero naay pipila nga nagpa-reserve sa atong investment slot kaning DSAP tag 500,000 pesos. Pero ang ato ra gyung ipon kung ma-remit na nila ang ilang gi-pledge ng kwarta. So ato man ang ilista, pero sa pagkakaron open pa ta. Duha na lang ka slots ang available. 500,000 pesos with 25% interest per annum. So kamong nagpa-reserve, i-text lang ko, i-text atong secretary, Remy Ocaba or si Hinara Laborte or si Brad Loloy or Brad Bernardo Jacobi kung gusto mong magpa-reserve. Kay nanay makarimit din nga duha ka tag 500,000, ma-close na ni siya. Pero kamong nagpa-reserve, o kanus-ana ninyo i-remit inyong investment slot, ato gyapon ang dawaton, basta before ni siya ma-close, nakapa-reserve na mo. Kining tanan mga igsoon atong gibuhat alang Dios kaayuhan sa atong isig katao, kay ang sugo sa Ginoo nga mao sa gituman ni Maria, higugmaa ang imong isig katao sama sa imong kaugalingon. The primary commandment in relation sa atong isig katao. Og pinaagi niini, maghimo ang Dios og dagkong mga butang. Kita dinhi pinaagi aning atong pagsigig paningkamot uban sa atong mga kasalanan, naningkamot ta pagsunod sa sugo sa Ginoo. Ang atong parokya nakahimo og dagkong mga butang. Kinilang atong nahimo dinhi nga mga development sa atong parokya. Naamsa ko'y na meeting karong bag-o, wagi may laing giistoryahan ang kining mga nanghitabo din sa parokya nga makaingon tang dili katuhuan kaayo, no? Na in the span of around 4 years natong kumbate kay nagiam sa tag-pandemic, ay butang ta lang 5 years gyud. Mauna ni ang atong nabuhat nya dili lang din sa parokya, ngadto pas kapilinya sa archdiocesan nga mga projects nakatabang sa ta financially, pinaagi sa atong slot-slot ngadto sa ubang mga daghan-daghan na gyud nga mga parokya, mga communities sa ilang activities o sa ilang mga projects sa pag-repair sa ilang mga konbento, mga parish churches, daghan-daghan na gitag natabang dinhi. So kamong tanan nga nagsigig hatag aning ginagmay ra gid natong slot-slot, congratulations. Niya kamong wa pakahatag, hinaot maliwat tas mahal nga Birhen Maria, manggihatagon hastang iyang anak gihatag. Mao na nga nahimo siyang Birhen sa reglamento. Siya maoy nagpahimong buhi sa reglamentos Ginoo, sa rule sa Ginoo. Ug unsa may primary role sa Ginoo aron ta maluwas, love God above all, love your neighbor as yourself. Ug kun ato na ning buhaton kitang tanan, dagkong mga butang nga maayo ang mahitabo sa kalibutan. Ug ato ning supak-supakon, unsa may mahitabo, dagkong kadautan ang mahitabo sa kalibutan. Ngi katapusang lingi sa imong tupad. Lingi ing na sugod karon ako na gyung ipapatay ang akong anak. Ing na ba? Ako nang ipapatay ang akong anak kun kinahanglanon mas Ginoo. Ana, dili kay sige ra jud ka dihag possessive kay ka. Let go of everyone and everything for in obedience to God. Maunay gikinahanglan aron dili na ta mag-away, di na ta magsigig gubat, di na ta magsigi og binungulay. Manindog ta. Mga igsoon, karong adlaw atong gihandom
ang mahal nga Birhen Maria. Busa uban kaniya, malaumon kitang muingon, Ginoo, dungga kami. Ginoo, dungga kami. Nga ang simbahan muhalad og dakos nga mga halad ngadto sa Dios diha sa iyang mga pagpangalagad sa katawhan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Nga ang tanan nga mituo kang Kristo mamati sa tingog sa Dios nga nagtawag sa matag usa aron mabalaan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Nga ang panig-ingnan ni Maria musanag pinaagi sa matang sa pagkinabuhi sa mga taong naghalad sa ilang kaugalingon ngadto sa Dios, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Nga ang presensya ni Kristo mabatyagan ug masinati sa mga masakiton ug sila nga nanag-antos pinaagi sa atong makahupayng presensya, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Nga si Halangdong Teofilo Kamumot, isipon unta sa Ginoo, nga takos nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan, pinaagi sa pangama ug pagiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta, sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan, nga mihatag og finansyal ug lain-laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo, ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan, ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Nga ang mga matuohong nangamatay, makahalad og takos nga sakripisyo, pinaagi sa atong matarong nga pagkinabuhi, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Makagagahom og Dios og tunhay nga amahan, dawata kining among mga pagampo nga gituboy nga kanimo uban sa gugmag pagtuo sa pangama sa mahal nga Birhen Maria, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Kanimo gihalad ko karon, Ginoo, ug naglaom ako kini makapahimot kanimo. Jutay lang kining gihalad ko karon, apan kinasingkasing. Nawata kining akong gihalad, Ginoo, mga bungang abot sa yutang imong gipatikan. Jutay lang kining gihalad ko karon, apan kinasingkasing. Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan, makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. Ginoo, kami nga nagpasidungog sa inahan sa imong anak, dangayo nga mahimo unta kami nga halad nga walay katapusan alang kanimo, gumikan sa imong grasya. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen.
Ang Ginoo maanaa kaninyo, Maanaw sa kanimo. ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magaday kami sa mga kahibulungan sa imong grasya diha sa among pagpalandong sa kahingpitan sa tanan imong mga santos. Sa pagsaulog sa handumanan ni Maria kanunayng Birhen, mao'y dako namong kalipay ang paghimaya sa imong gugma alang kanamo diha sa mga pulong sa iyang awit sa pasalamat. Pagkakahibulungan sa imong nabuhat sa tibuok kalibutan. Ang tanan nga kaliwat nagaambit sa imong gugma nga walay kinutuban. Sa imong pagsudong sa kamapaubsanon ni Maria imong alagad, ihimo siyang gibayaw sa pagkainahan sa manunubos sa tanang katawhan nga mao si Hesukristo nga among Ginoo. Ug busa uban sa mga anghel ug mga santo sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang wayhunong nga pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya, usana sa kahitasan. Daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, usana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto siyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kana, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag ni ngadto siyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo nagahalad kami kanimo Amahan, nining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug mo alagad kanimo. Himuha nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuha nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi ng among gihandom karon o kadtong nabiktima sa mga gubat o mga kalamidad.
Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga ania nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himoa kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahong amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa tong langitnong amahan ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Amahan namu nga nasa mga langit, pagdaygon ng imong ngalan, muabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong sa yuta, maingon sa langit. Ang kalan mo namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw. Upasayloa kami sa among mga sala, maingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo. Dili mo kami itugyan sa pagsulay, hinunua luwasa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw niining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunobos. Kay imo man tanging harian, ang gahumugang himaya hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Manaw sa kanimo. Ipaambit nato ang timaan sa atong panag-inig suunay. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluoy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluoy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. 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 Hat
Mga igsuon, kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay nga magalawat kanimo, apan ipamulong lamang mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sa grasya. Ang Ginoong Diyos, anak kanimo, bulahan ka sa mga babae nga tanan. Bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampo mo kaming mga makasasala, karunong sa hatak na sa kamatayon, karunong sa hatak na sa kamatayon. Magampo kita. O Ginoo, kaming nangalawat sa langit nun nga sakramento nangamuyo sa imong kaluoy. Kami nga nagpasidungog paghandom kang Maria kanunayng Birhen sa among pagsunod kaniya, makahimo unta pag-alagad ingon sa angay sa mga misteryo sa among kaluwasan. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Pagampo alang sa mga kalag. O Amahan nga labing maluluyon sa imong mga kamot, among gitugyan ang mga kalag sa among mga igsuon, aron mabanhaw unta sila sa katapusang adlaw uban sa tanan nga mga nangamatay diha ni Kristo. Ginoo, sa imong dakong kaluoy, dawata ang among mga pagampo, aron ablihan unta ang mga ganghaan sa paraiso alang sa imong mga sulugoon. Sa among bahin, mahupay usab unta kami sa mga pulong sa among pagtuo, hangtod maghiusa kami sa pagsugat kang Kristo niadtong adlaw kanusa, magkatigom kaming tanan uban sa Ginoo ug sa among mga igsuon hangtod sa kahangturan. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Pahulay nga dayon ihatag kanila o Ginoo. Ugang kahayag mulay pagpapalong magdanagod ta kanila hangtod sa kahangturan. Mupahulay unta sila sa kalinaw. Amen. Usas mga nindot nga gasang atong nadawat karon mao ang Diyos nung gahom nga maghimog dagkong mga butang dinhi kanato. Nga ato lang buhaton, maliwat lagi ta ni Maria,
nga magsigig sugot sa sugo sa Ginoo. Nya usas mga sugo sa Ginoo karon pamalit gyud mo og slot. No? Bisag mao lang na inyong birthday gift nako karong Domingo mag-birthday nako kung makaabot pa. So ganahan mo mohatag og gift nako. Ayaw ng mga panyo, mga tualya o uban pa. Slot lay palita. Is BF Dag 500 pesos, CTU 100 pesos. Karong gabi mao na sa dangatong prosesyon sa atong patron San Vicente Ferrer. Na atong tato ning kuyugan alang sa mga nagkadaian atong mga paginahanglan pinaagi sa pangaman ni San Vicente Ferrer. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaw sa kanimo. Og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa ato kining padayunon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios. Maria, babay sa paghigugma. Maria, inahan nga walay sama. King mga bulag, kanimo halad. Himaya ug dungog, pasa